Kapuya ning gibiyaan sa kong iya boy. Kapuya jud ani eh, di jud ako kaya sakit kaya kung dughan mo lagi kamot. Unsaon man din ako eh. Kinsa may maka-comfort na ko ani wa man jud koy amiga diri eh. Asa ka sila no? Dagan lang ko ani eh. Nagsakit na jud kaya kung dughan ba. Saan na ko pagtagay? Ani nga ako raman sa usaw. Man sakit ka. Kuang diri oy. Kaupan. Ibuot tabi ya oy. Asol pa kay stanan. Paitan ning ibuwagan ta oy. Asa ni sila akong mga kaupan diri oy, amigo, amiga. Kapuya. Ani din mabuwag kanta. Di surat ya ay. Sakit jud kaya akong dugan. Hoy! Ano nga ka dire? Asa mga padong? Kukusunahan? Ito ka dito. Inom sa ako. Kuhanin sa akong problema. Kay gibuwagan dito kong uyab. Oh. Dali! Imna. Ino sige kuhan. Dagang istorya. Gibukan mo kasi mo uyab. Gibuwagan lagi ko. Kasi may problema. Ay, ayun na sana ako niya. Nasaan na? May sakit kayo kung dugan. Magibuwagan ko niya. Ah! Salamat kayo sa imong pag-unom na ko. Bisag usa lang ka baso. Oh, salamat sa iyong pag-inom ha. Pero ayaw ka gool. Tapos na lalaki. Ayaw ka. Sige, laban ako ha. Kaya tulad ko. Bye-bye. Ay, huwag na lang. Na ako naka-istorya gamay. Nanguro kung gusto mong kalagot eh. Minam sa kaway. Bait pa tayo ang inunom. Sakit-sakit ng dughay. Durag naman nga naghoy. Hoy! Asa man ka? Ari sa mag-inom sa ta, diri. Ano? Unsa ko eh? Gibugalig ko sa kuuyab niya. Gusto ko gnay mo comfort na ko ba? Ina sa niyo. Bisag gusto lang ka. Pero gibuwagan mo sa mong uyab. Ka-good girl ni mo. Buotan din ka sa rin. Siglain lagi. Buwan pa pijog ka. Sexy pa yun. Ano mong gibuwangan mo ka? Nakakita siya glain. Kaya abnormal daw ko. Kasi ka na pag-istorya habang abnormal ko. Asa mo ko napitan na abnormal? Anong to nag-unsap na gawin ka? Good girl ni mo. May kagin. Mo gani, galabad ako. Ang atong baton na mangita tao, sakto nga tao nga para nato. Kay paresan nako. Binuangan ko sa una. Pero ako, ngita ko bago. Kaya nakakita na kagbago. Ngita ko bago. Ingana din na. Oh, ngita ko bago. Pero na din ang sakit. Ay, kabala ka na. Pilipin sakit. Pagkadawa. Lami na. Sige, nasa na. Asa may kapit. Ay, malak ko. Saan na? Magkatawa man sa kunin mo. Okay na. Ay, lima, at least nga. Salamat kay sa imong pag-ulong na kuha. Bisag di. Kuhan pa kadiha. Imo pa kang gipisik-pisikan. Natabangan din sa yung problema. Kaya ako, utambag ko naman. Siyempre, kailan mo ta. Salamat Sige, kay sa imong ato na ko. pagtambag. Oh, sige. Sige. May pasiya. Kuan naka-relate pa din sa kong gibati. Di ay. Ingin ani gud din no. Sa primero na dito masakitan. Ako to siyang kuan nun sundugon. Na primero ra di ay masakitan di ay ang tao. Maka-recover di maka-move on ra jud di ay ko. Ay. At least napahipayan ako ang gibati karon. Pag-uwi niya sa puso. Sa baliri. Pamang ko kasapot na. Uy! Yo! Uy. Asa man ka? Ay, sa paglakaw. Asa day ka? So, kainom ka Inom niya sa ba? niyo. No. Inom sa kay para ma... Isa ang ano lang ha. Makuha na akong dughan ba kay gibo man ipus ko uyab Mo din lagi. ay sulba day, minom. Ingon sila. Nako na ni siya tambal sa Unsa kanang may kani mo nasakitan ta. ipahuway na nimo may para kuwan ka. Taw, uy, mura naman sa pugnalipong. Pero ina sa ni kadiyot kay para kuan ba, ma-relax-relaxan ko. Nga ako'y katabi. Gusto ko yun, ana ba nga ako'y katabi usahay. Kay karon Yung mga katabi.
Mao gani bisag sa imo lang paglakaw. Ipuhay na na. Di mo manisulbat. Una na lang, sige na, imo na lang sana kay para. Hindi din ako. Mahurot na ni nako, dugay jud kay mahurot ako ra jud na. Ya mahubog ka, kisa may mo kuan nimo. Sige lang ako na kay balumang ko naraman akong uyuan diha. Ako ra siya tawgon diha. Mugawas ra na siya. Para mo koy paniudturo ba ya? Ay kana lang Palita sa one nang shot lang ay nang sige ko ang daghang istorya ana lang. Para sa ako ang kagulanan ba. Ina lang na. Oh, ikaw. Sa di ka mukhang tambaga. Okay. Oo, sige. Kana, ay kung gusto. Na, imo ko layan. Lami pa inom eh. Nya, asa man ka paingon? Hindi pa napingis ko na. Kagi nakakuan ani. Di na ako mukuyog na magkuan. Di na ko moban mag-inom kay. Kuni ko sabi, Oo, kayo. Para at least dako-dako atong agis atong pagtabi. sa mo ka nga karon ba ka nakasuway kuan nga na Pero nga. ko nakasuway nga kana na broken hearted lagi ko. Ano? Pero nahubog na ko mo nang nakuan na ang sakit-sakit gamay ba na nakikatabi. Okay ra kayo. Walay blame man. Oh, Sige inom sa kay murag nalipong ko. lipong juga. Oo, nalipong. Oh, ikaw ba bahala ka sa ging na di ka nga gusto na kay di kina may makatabang gid. Adi na ko kay katura ko. Nya asa man ka? Ni plano ka no. Ayaw sa mag-inom sa. Adi di na ako ni katura ko. Bani ko sa mungka. Sulok ko na So karon. rong mo kay. Ay puhay ko na nimo. Di ko gusto nga kanang mulakaw ka. Kailangan nga naa ka diri kay para inom tani. Ato ni doon. Gamay na lang Adi, din ako. Tanawaw, gamay na lang kayo. Sa mga oy diri na oy. Katoy mauwi na na mo. Kay para yung say kuan. Ako dinalay ko ni. Ari jud ka mapugnan. Din ah. Palayas mo dito tanan oy wala man mo ayo. Kaya pasensya lagi kay Sige, nakasugod naman ay. Sige. Tabagdan di ka puhay, di ka puhay. Naku, Ya, alagalain na. Gusto. Yari sa koy. Nahubog naman ko. Ahak din ang mga tauhan na. Abi man ako iya kung unungan diri sa pag-inom. Wala ra man gihapon di ay. Ay kakapoy biyan ni ako ra man ni sa maginom-inom ani. Saon man ni nako pagurot nga perti naman sang paita di mo masud sa kutiyan. Dapat tabi ka na kong uda. Ginoo. Ay tabang mga Ginoo. Lord. Ikapoy naman ko Yan ay kuan Pero ako pa manihot doon. Tagay. Ano ba? Bari, pa maanya. Ino kasi ako sa. Adi ko mo man, nili ko palata mo dito ko. Adi ko naman balan. Hoy! Hoy! Asa man ka? Ha? Asa ka? Madog dito. Dili pwede mainom sa kadiri kay nagkuan ko naguul lagi ko kay gidiyaan sa kong iyak. Manong lang ko ginuya kasi mo yan. Gidiyaan jud ko niya doon. Dili na ang itambay. Sakit. Dapat tubig lang Sakit inom. niya kondughan. Ay. Saon man ni. Inom sa. Bisag na kay hakata. Adi ko mo inom. Kana di man ka mainom. Oh, mama, bawal na ko ana. Mao ba di ka mainom? Hindi ko minom. Saan man nila ako? Oh, Ato manihot doon. Di na Kay ko sakit mainom, ko ah. kay kondughan ba? May nang nakoy kuan. Sakit. So di ka mainom jud. Di ko jud ka minom. mainom. Hindi ko minom. Sige, diri bi sabak diri bi. Kaya noon, sabak ko diri. Oh. Ganahan di kuan ang sabak-sabak. Sabak ko diri. Buka trabaho, Sige lang. mapisat niya ka. Sige lang, sabak lang niya kanang kuan ha, alala sa kadiha ha kay gusto ko nga kanang pasabakon tika. Tensa, di ka mo inom? Ano di man ka mo inom? Di lang ko mainom. Taysa diri. Oh, mo sabak mo ko nimo, lagi mo ko di ko na mauya. Ganahan man ka na mo sabak ka, pero di ka mo inom ani. Ano mo yun? Mainom. Aw kanila imnaw.